Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Nitong panahon na sa naman na si Jesus og sulti, may usa ka Parisiyo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa, miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Parisiyo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pamukaon. Tungod diini, miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Parisiyo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa og plato. Apan sa sunod kaninyo, puno kamo sa panikas o pagkadautan. Mga buang, dili ba ang Diyos nga maumay nagbuhat sa gawas nga bahin o mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang tanan sa mga plato ug tasa ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngayong buntag mga isuon, ug ang Ginoo karong adlaw ang Ebanghelyo nagigsulti kanimo. Kung maghimong balaod, tumana gyud, tumana hangtod sa katuran, dili kay tuman-tuman. Una, kung muhatag ka tights, tumana gyud. Balaod man na, hinimong tao, ang hinimong tao muhatag gyud og 10%. Ang balaod o sa balaod sa tao nga ikaw kinahanglan nga magpatuli ka, kung dili ka magpatuli, dili ka mahimong Kristiyano. Apan balaod ka na sa yuta. Daghang kay balaod sa yuta nga hinimog tao. Apan wa mapuy. Ngano man kay mga tao atas sa banti lagi. Apan ang importante, matinuli ka man og dili tinuli. Ang Ginoo nagigsulti kanimo diha sa lik-on nga pagtuo. Pinaagi sa gugma. Pagtuo sa gugma kay ikaw gipilan ka man og kagawasan pagpili. Unang pagbasa karon. Kung ikaw nagtan-aw na minaw nga ikaw mipili ka man og grasya sa Dios, di magbinuotan, mintarong grasya mo na. Ang pagtugtak kong grasya. Kay balaod, wa man napapala. Ligo na. Tumana yun. Apan, ayaw paglugak-lugay o pagbalhin. Tumana yun. Unang gilikon sa Ginoo. Kung unsay balaod sa yuta, tumana yun. Kung unsay sugo, grasya sa Dios, tumana. Kay nagpili ka man og grasya. Muna pagkadako, ikaw nagtanaw na minaw pagkabulahan mo. Nga ikaw, gipilan og kagawasan pagpili. Aray ka ba sa sugo sa Ginoo, grasya? Kung sa may grasya, ang sugo, the commandment to love one another. Paghigugma sa imong isig, kaingon isig katao. Tulungan sa mga pari. Munang St. John the 23rd, usa ka sunto papa. Nya, mausap ni si San Juan 23, ang misulti sa tinuod. Ang balaod niya, gipalikon ang balaod sa yuta. Kay pari man siya sa tupapa. Gipapili man siya sa Ginoo. Munang nga, siya ang gihimong instrumento sa Ginoo nga magatubang ang tanang mga pari sa santos nga misa. Dili kay magtalikod ang tanang pari, magtalikod niya maglatin o niya ang tanawon kutong sawag pa yung di mo tanaw naong utaw. Muna ang pagtalikod sa unang pari apan sa diha nga nahimong Santo Papa si San Juan 23. Munang natukod na bugna ang tulungan eskulahan sa mga pari Esmerista na sa San Jose de Montanya, Cebu City. Unya, mauni siya ang nagpista karong adlaw sa ubang simbahan. Muni siya ang nagpatubang sa tanang pari, dili kay pulos latin magtalikod. Nya tungod na talikod ang pari sa mga tao. Ang musimba, talikdan, apan karon atubang na ang pari diya sa altar. Makikatubang ang pari sa tao. Pari, tanaw sa tao, gikan sa baba paingos-ubos. Unya, muni, ang Santo Papa nga, muhimog in English, hinapon, inisik, tanan, nya Bisaya. Munang hangtod karon Bisaya, ang sa Visayas ug Mindanao sa Pilipinas. Ang sa uban, Tagalog. Dunay portion Tagalog, dunay in English, dunay Bisaya. Munang until now, muni ang Santo Papa, mihatag og desisyon, pagpili. Nipili man siya nga ang tanang pari nga himong bulaod gilig-on man muatubang na gyud ang pari inig santos kamisa, ma-English ka man, makinatsila, mahinapon, ma-ininsik ug mabisaya.
Muna makasabot ang tao nga manimbahay sa tibuok kalibutan gini. Gisgutan sa tibuok kalibutan dili lamang sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan. Muna adunay in English, adunay Hapon, adunay Russian, adunay Europe, adunay UK, adunay tanan gat, tanang prime minister, tanang presidente. Apan subok nga panadugon namalhin ang uban. Mibiya og Romano Katoliko nga usa na gyud ang gitukod sa Ginoo, ang Universal Church, ang Romano Katoliko. Apan mibiya manguman gumikan kay daghan man tawo, mibiya misalikway di na motuo og Ginoo, ang uban di na motuo gamahan, ang uban di na motuo og anak, ang uban di na motuo og Holy Spirit, ang uban di na motuo og inahan, langit nung inahan. Apan ang Ginoo mituo nga ang Ginoo nga mga Dios amahan labaw sa tanan. Adunay iyang bugtong anak, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa hayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Magbubuhat sa langit og syuta, di ko magkabuwag ang gitawag og tulo ka personas. Dios amahan magbubuhat, Dios anak ang pulong nagpakatao og nahimong tao mo si Lord Jesus Christ nagpakatao. Unya kay di pa makadawat yung mutong uban. In fairness, hinungdan kat pulti laghana ang di mo tuo nagpakamatay. Siya ang kugma, siya ang larawan sa buhay panagway nagpakamatay alang sa tanan aron maluwas. Muni ang kinabuhi ni Santo Papa ni San Juan 23 nga mipili og kagawasan ni freedom of decision to choose. O kami pili pa siya makikatubang ang pari munang sakramento ni. Munang tigumag yun ang sakramento sa holy sacrifice, sakramento sagrado. Sagrado ang bunyag, sagrado ang konfirmasyon, sagrado ang santos nga misa, holy sacrifice, sagrado ang kumpisalan, sagrado ang kaminyoon, sagrado ang holy orders, ang mga pari, sagrado, holy. Apan o sige huy mo sa ubang holy. In fairness, what am ibaw? Apan nagpabili na uban nga buutan kayo. Mi tuon o Ginoo, misulti sa tinuod, miwali sa tinuod, o mipuyo sa tinuod, ang ubang mga nagtuon kung unsa Ginoo ang pari. Munang uban, in fairness, ang uban nahimong professional, ang gitunan, ang pulos hinimo Ginoo, apan ang pari nagtuon o Ginoo. Muna ikaw pari, maliwat ka Ginoo taog mahal ka birhen. Dili kay muhukas ka, mubiya ka, mubiya mo balhin ka glintuhuan. Unya mamili ka og 15 padagon, 15 papinihon, mupili ang tanan iampo, ang tanan alagaran, ang tanan nya mutuman gayon kung unsay kabubuton sa Ginoo. Mutuman ba? Dili kay magbuot-buot, magtuman-tuman. Ang pulong sa Ginoo ang ebanghelyo karong adlaw, misulti man ang usa ka parisiyo, yan ganog panihapon. Kinsa may parisiyo? Muni nga may lang sa sulti, may lang sa tambag, may lang sa kuan apan dili magpasulti, dili magpatambag. Dili magpasulti ba? Muna sige sulti. Nya kinsa man sa dusiyo? Dili mo tuog og pagkabanhaw, di mo tuog pista, di mo tuog kanus sa tao, di mo tuog. Muning nagkadaiya ang mga tao, nagkalain ang mga tao. Apan kung ikaw Romano Katoliko, mituo kang adunay Dios Amahan, Dios nga anak, Dios Espiritu Santo, pinaagi sa panabang sa pagampo sa mga Birhen Maria, mutuo ka, muhimo kang desisyon karon pagpili. Grasya, pagkadakong grasya, diya sa pagtuo ba sa gugma? Pagtuo, gitagan ka magkagawasan. Unya naghangyo ka man nga aga ko paingon sa imong kaluoy nga hangtod sa kanturan, gumikan sa kaluoy giluwas ka. Unya nahimo kang tao. Ikaw ang buwing larawan sa panagway sa Dios nga di makita. Ang tinlaw, ikaw tao, apan unsay gibuhat sa mataw. Ang mga tao may pagkabahin, ang uban mutuo, uban dili, ang uban makakita, ang uban makadungog, ang uban makasulti og tinuod. Ang tinuod mao katong magbuhat og husto, magbuhat og maayo, magbuhat og matarong. Nya muhatag, di kay magpanaway, nya manaot, manikmat, magbuhat og dautan, di mo sulti sa tinuod. Sulti sa tinuod, balik kay ang pagsulti sa tinuod mao ang pagbuhat sa pagtuo, paglikon sa gugma. Nganawan, kung ikaw nahigugma, kung ikaw mahiusa sa imong labaw, mahiusa ba, mahimo ka usa, mutuo ka. Diya sa gugma, mutuman ka. Apan kung wa kay pagtuo, wa kay gugma, sa imong siya, mabuhat kag dautan, malaway, pinastos, hugaw, muhinungdan nga, ang Ginoo, buot nga mahiusa ang tanang mga tao nga iya gipuy-an. Ang tanang mga tao, bata ka magtiguang, gipuy-an ka sa Ginoo. Holy Spirit, balaan nga dili makita. Apan kay dili makita ang Ginoo, nagpatuyang ang tao sa gibati. Nagpatuyang, nagpatuo ba siya? Nagpakaroon ingnon apan sa suod sa iyang kasing-kasing daghang hugaw batit. Kung manlimpyo ka ay kalimot ang Ginoo naghimo sa gawas o sa sulod mong tao. Kung unsay gawas mata dunggan mata apan suod sa tao unsa man kasing-kasing baga ang kasing-kasing gipuy-an sa Ginoo. Munang Ginoo labaw sa tanan, mo'y nagbuhat sa suod o gawas sa tao. Ano nang tao nga naminaw ng tan-aw mutuo? Dili magbugal-bugal, magyaga-yaga, ngang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong mo si Lord Jesus Christ, mao'y nakigsulti sa naminaw nagtan-aw karon. Mapari ka man og unsang profesional ka sa tibuok kalibutan. Mutuo ka, buhata gayon, hangtod sa kanturan, padayon gayon. Ayo paghunong, you are given the freedom of decision to choose. Gipilan ka og
Freedom kagawasan pagpili. Ang kagawasan makahatag kanimo og freedom ba ang kamatuoran. Ang kamatuoran makahatag kanimo og kagawasan. Kung mosulti ka og tinuod, kung mobuhat kag tinuod, kung magtuman kag tinuod, kay ikaw gipilan man og kagawasan, gisulti ka na sa Ginoo sa unang pagbasa. Gihatagan og kagawasan ang tao nga may usa kang Hesukristo, may usa ba? Apan kung dili ka may usa, ang kagawasan pagkaanugon, pagkabulahan unta kanimo tao. Apan di ka mo tuog kagawasan, di ka mo tuog pagkabanhaw, nya di ka mo maminaw, di ka mo may kamusulti, may in English, Tagalog, English, hinapon. Apan ang imo kasing-kasing uhaw sa gugma. Gugma, Ginoo, Dios Amahan, gugma. Ang Dios Amahan ug Dios Anak, mao kana ang gugma, ang gahom sa gugma sa Dios Amahan o sa Dios Anak gibilin sa yuta aron ang tagayuta ang kalibutan motuo mulig-on sa pagbuhat pinaagi sa gugma. Kay pinaagi sa gugma dinhi ka motuo, magtuman ka sama-sama nga birhen nga magtuman kay ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao. Busa pagputli, paghigpit, pagputli ba? Pagputli, lawas, kalag, body, soul, mulang adunay physical, mental, emotional, spiritual, magputli, maghigpit, maghuli. Ini kahingpit, ini kaputli, munang lakip na imo kasing-kasing, pinilanan sa Ginoo. Munang ini kaputli nimo, ini kahingpit nimo, ini kahuli nimo, kinabuhi, kay ikaw buhing larawan o panagway sa Diyos nga dili makita, makasud ka sa gingharian sa langit. Ayaw ka na nga magpunay kag sulti, sig tumbag, sig sulti, apan di magpasulti, di magpatambag, di maminaw. Kung aduna kay dalunggan, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Be an open-minded. Nga dawata ang tanan, dawata kung makakita ka, makasulti ka, dawata ka, ug magpasalamat ka sa labaw sa tanan. Kinsay labaw? Ang Ginoo labaw sa tanan. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa tanan makita ug dili makita. Unya ni puyo pag yun og tao nga dili magpakita sa tao, apan nagminaw, nagtan-aw kay ang tanan sa imong nahuna gitun-an, gipaminaw, kay musugot kag sarili. Balaan ang tao sakramento, balaan ang tao, balaan ang bunyag, balaan ang konfirmasyon, balaan ang santos kamisa, sagrado man na, balaan holy orders, balaan ang kaminyoon, balaan ang paghilom o masakiton, balaan ka, sakramento, sagrado ka na. Unya, muna'y buhi nga presensya sa Dios nga dili magpakita, balaan ka na, wa na'y bayad. Apan karon may rate na, ang tanang simbahan may rate na. Bunyag kibil, kasal, bunyag lubong may rate na. Apan ang Ginoo, misulti karon kanimo. You are free. You are given the freedom of decision to choose. Kung atumang ka mo talikod, kung magpuyo ka sa right, umubiya ka sa tinuod, true, unya magpuyo ka sa katungod, ana kanimo, ang Ginoo dili mo mugos. Ang Ginoo mihimog ta gumikan sa kayo, miluwas gumikan sa kaluoy, apan kustisya ang Ginoo, mangita Ginoo og katarungan. Nganong di ka motuog Amahan, nganong di ka motuog Anak, di ka motuog Dios Espiritu Santo, di ka motuog Mga Birhen, di ka motuog Santo Papa, di ka motuog Pari, di ka motuog Pangulos, di ka motuog Kahoy, mga tanong, bukid, tanan, nga di ka motuog kinaiyahan, nya di ka motuog environment, nga naman, di ka mapugos kay iya ka ng katungod. Apan ang katungod, di nila kutob sa kalibutan. Ang tinuod, paingon ka na sa gingharian sa langit kung ikaw magmahingpit, maghuli, tibok physical, mental, emotional, spiritual, balaan ang kinabuhi o makasud ka sa gingharian sa langit. Kaya ang gingharian sa langit, mahingpit, magputli ka sa imong pagkatao. Aron ka makasud sa wa nay buling, wa nay problema, wa nay kasakit, wa nay pagsulay, pulos na kalipay, kalinaw, pailom ang tao, unya magpugong ang tao, mapaubsan ang tao, kasi ang buhi nga larawan o panagway sa kugma nga dili magpakita antilaw. Mauna ang Ginoo labaw sa tanan. Ang Ginoo gyud magbuot, dili ang tao magbuot-buot. Tao ka lamang. Siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran, siya ang kahayag, siya ang dalan, ang may magbalantay, ang true vine, siya ang labaw sa tanan. Diyos labaw sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang makita o dili makita. Ginoo labaw sa tanan. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Daghang salamat sa kaninyong tanan nga pinalangga sa Dios. Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo uban sa mga birhen. Dios hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.